RMN Listen Win Anodan Basket Edition Okay mga kasama, naata karon diri sa maya Barangay 11B, Purok 7. Og padayon gyapon ta manghatag alang sa tong RMN Listen Win Panudan Basket Edition ang atuang putahi karon mga kasama pang-apritada ni. Okay? Naatay carrots, naay kining hotdog, naay karning manok, patatas, tomato sauce, unya naay mantika, naay bumbay, naay ahos, kompleto ni. Mo ni pang-apritada ni mga kasama. Okay, naatay na abtan mga kasama, kusog kay ang radyo. Pero pa nagpaduol ta. Kinsa kay pangalan ani ato ang certified listeners karong hapuna. Sulbad yun ang panihapon. Kinsa may pangalan nato, sir? Buboy Dumas, Si Boboy Dumas. Pila may edad nato, sir boy? 30 anyos. Boy, mangutana ko nimo kinsay na ilhan nimo nga personay sa DXDC Armen Davao. Si kasamang Erin Lumosbog. Adi basta. Salamat kaayo ha. Wa jay pabor-pabor ha. Si Dudong Erin Lumusbog jud ha. Okay, kasamang Dong. Hina nato ng ng Eternal kining basket nga dunay putahi niya. Okay, gidawat na. Sir, unsa may mensahe nato, sir? So silang gina-invite nga kanunay yun nga maminaw sa mga labas nga balita, sa mga makalingaw nga drama sa DXDC Armen 6 to 1 sa inyong mga radyo. Di ka basta na memorize yun ni Sir Boy. Salamat guys boy. Mao to mga kasama ang laing nasab nga certified listeners ang atong naabtan diri sa may Barangay 11-B. Alang sa RMN Listen Win, kauban gyapon nato no si Radyo Mandudong Erin Lumusbog. Ako ni si Radyo Mandon Pulayaw, tatak RMN. RMN Listen Win Anodan Basket Edition